Mga kapaglaom, have you prayed for your leaders, or should I say our leaders? Why must we pray for them? What should we pray for them? Find the answers with us here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. Malipayon ug matahom nga kabuntagon kaninyong tanan mga kapaglaom niining ikapitong adlaw sa semana. It's been a blessing to have you again with us in this prayer program. Yes, kapaglaom main og nalipay kami mga kapaglaom nga sa inyong makanunayon nga pagpakiguban kanamo niining atong mga programa sa pag-inampuay. We trust that many of you have become our prayer partners already. Joining us in our prayer and for others also. Good morning mga kapaglaom, and welcome back kapaglaom mine, and welcome kapaglaom Kim. And talking about praying for others mga kaigsoonan, we have a very important topic nga atong paghisgutan karon, and that is praying for our leaders. Why should we pray for them, and what should we pray for them? Mao na ang atong hisgutan karon nga kabuntagon, busa mag-uban kita niining nga paghisgot mga kapaglaom, apan sa dili pa nato ipadayon ubani kami sa pag-ampo ni ining orasa, mag-ampo ta. Among Dios nga makagagahom o galampanan sa ngatanan, salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat nga ikaw nagtudlo og mga leaders diha sa community, diha sa gobyerno, diha sa mga buhatan og labaw sa tanan sa iglesia. Mga pangulo nga among matuuhan ug mugiya kanamo ngadto sa pagkamaayo ug pagkamatarong. Gani nini nga kabuntagon Ginoo, nag-ampo kami nga samtang among hisgutan ug suportaan sila. Hinaot nga ikaw magauban kanamo, ablihi ang among mga hunahuna ug kasing-kasing nga pinaagi sa imong pagbanalangin, suporta, magpaluyo kami sa bisan unsa nga mga kalihukan ug hunahuna alang sa ika-ayo sa matag usa kanamo sa pagpalambo sa among hunahuna, sa among panglawas, sa among pagtuo diha kanimo. Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo, ang tanan nga pagpasalamat among iuli diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among naluwas. Amen. Amen. Thank you so much for that prayer, kapaglaom Pastor Lemuel. Mga kapaglaom, among itimbaya ang nagkadaiya kaninyo nga anaasa, nagkadaiya sa mga Pinoyanan or nalain nga mga lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa man kamo karon nga nagtanaw through GSAT Bakaha Channel 37 or through FB Live nga ato alang makita no when atong i-search ang Let's Pray Pilipinas, or kung nagtanaw ba kamo through our YouTube channel, maayong buntag ug happy Sabbath kaninyong tanan din ha ano, and amo kamo nga ginahangyo og giawhag nga ayaw kalimot sa pag-share sa ato nga programa nini nga kabuntagon aron kita ang tanan mapanalanginan ug mayon man sab ang atong mga friends diha labi na gyud sa FB nga mapanalanginan usab sila. And we'd like to remind you mga kapaglaom nga kung aduna man gani we mga prayer request or praise reports, mga pagtubag or testimonya short lang or even summary lang sa inyong testimonies mga kapaglaom no, pwede ninyo na kana nga i-comment sa ato ang live or aton imo nang i-message sa ato ang numero nga na din ha makita itong mga hotline number na sa lower third sa itong screen, or kung kamo smart subscribers, pwede ninyo nga ma-send sa 0929-344-1777, or if you are a Globe subscriber, you can message it through 0916-557-4777.
Yes, daghang salamat kapaglaom main, mga kapaglaom. With God's faithfulness, doon na kita yung mga nadawat ng mga answered prayers. Let's listen to this prayers report with kapaglaom Lily Dawn. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, He answers. Happy Sabbath, mga kapaglaom! Og today, we have another batch of praise reports. And to start off, gikan ni Rosita Minosa. Niadtong August 12, 2023, nagpasalamat siya sa inyong mga pag-ampo tungod nabaptize na ang iyang upat kaapo niadtong August 12 nga dugay na niya giampo. Next is from Willie Balagas. Iyang prayer concern is about health. And then, iyang praise report, kay nagpasalamat siya tungod na ayo na ang iyang apo nga si Piang-Piang gikan og dengue. Next is from 6011. Iyang prayer request is about examination. And then, nagpasalamat siya tungod sa inyong mga pag-ampo, nakapasa siya sa board exam, MedTech board exam. And lastly is from Pastor Kim Felias ni atong August 18, 2023, nagpasalamat, nagpaampo siya para ni May Ann Estita nga unta makakita siya og school for grade 9 diri sa Cebu nga na ay day class kay kasagaran na ay night class. And then, pagka August 24, 2023, nagpasalamat sila sa Ginoo og sa inyong mga pag-ampo tungod nakakita na og eskwelahan si May Ann nga na ay day class. Thank you so much, mga kapaglaom, for sending these wonderful praise reports, and I hope to read more of them. Keep them coming, mga kapaglaom. This has been your kapaglaom Lily Dawn Hala of Hope Channel Cebu, reminding everyone that whatever we shall ask in prayer, if we only believe, we shall surely receive. See you next time for more answered prayers. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, He answers. Thank you so much, kapaglaom Lily Dawn Hala, sa pagdala ka nato sa mga prayer praise reports, no, mga kapaglaom, atong nadunggan ang mga nagkadaiya nga testimony. Indeed, with the persevering faith of Jacob, with the unyielding persistence of Elijah, we may present our petitions to the Father, claiming all that He has promised. Ang Ginoo, daghan kayong mga saad, mga kapaglaom. All we have to do is to read the Bible, to claim all those promises, and together i-dayig ang Ginoo sa moment nga ato ang ma-receive ang answers sa ito nga mga prayers. Mga kapaglaom, dili ito dugayon, og tagaan na ito na sa pagtagaad, ang ato ang mga praise, prayer requests na ata din hiya naka prayer request si kapaglaom Danny Buclao Jr. Nagapaampo siya alang sa iyahang balatian. Same goes to kapaglaom Rosemary Limbagan and Ruby Rose, mga dunay ubo. Then si kapaglaom Densky Gonzalez alang sa iyahang chemotherapy. And as well as twin brother ni kapaglaom Jonah Kamngal nga mag-take og exam for criminology. And lastly, ang anak ni kapaglaom Cynthia Lumaino nga unta ma-discharge na siya sa hospital and may mga nang normal ang iyang blood count and CBC. And for this first batch of prayer request, may I ask kapaglaom Kim alang sa pag-offer of prayer. Yes, daghang salamat kapaglaom main, mga kapaglaom, o sa kinikahigayon nga ato na sa mato di sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Ang James 5 verse 13, nagapahinundom ka nato. Nagaingon siya diha, if any among you afflicted, let him pray. Musa, mag-ampo ta mga paglaom o atong duyugan di sa Ginoo ang atong mga hangyo. Ginoong Dios, kanimon ining kabuntagon, ikaw lamang among bugtong paglaom. Paglaom sa imong mga kanakan nga nagpahatod sa ilang mga pag-ampo ug mga paghangyo tungod sa nagkadaiya nilang kahimtang karon diya sa krisis sa panglawas. Ikaw ang among bantugan nga mananambal, ikaw mianhi sa kalibutan ug nagpasayod ka namo nga walay buta nga among gisugamak niining kalibutan na diya man krisis sa panglawas o sa diing bahin sa kinabuhi nga dili nimo matagaan ug sulbad. Salamat Ginoo nga ang mga tubag sa pag-ampo naghatag ng magdugang pagdasig nga padayon kaming mudangop diha kanimo sa nagkadaiya namo nga mga problema sa kinabuhi.
Ogania karon kami nagapaubos sa mong kaugalingon kay ikaw balaan hingpit matarong nga Dios og kami usab Ginoo makasalaman sa mga tubangan og palihog pasayloa kami Ginoo. Among dalon karon sa pag-ampo ang imong mga kaanakan ania sa imong atubangan si Kapaglaom Danny Buklaw Jr. nga doon na usab siya ay problema sa panglawas Ginoo og balatian palihog ayuha siya. Among usab dalon sa pag-ampo si Kapaglaom Rosemary Limbagan o Kapaglaom Ruby Rose nga doon na sila'y ubo o nakabulan na nila ning ginaagwanta Ginoo o palihog ayuha sila. Ang pausap na mo Ginoo si Kapaglaom Densky Gonzales nga doon na usab siya'y ginapaygayon nga pagsunod sa unsang gihatag sa doktor sa iyaha nga mga bulaton aron sa pagtambal sa iyang balatian Ginoo palihog tabangi siya og niini nga mga proseso sa pagtambal tagaay sila sa pinansyal nga panginahanglan aron nga ilang mahimo kini sa matag schedule Ginoo. Among yampo Ginoo si Kapaglaom Jonah Kabngal nga motek og exam sa criminology ikaw magatabang kaniya ihatag nimo niyang kaalam nga mahimo niyang mapasar ang mga exam maglampuson siya sa handom sa kinabuhi. O kining tanan mauli nga mga pagdayeg ug paghimaya sa imong ngalan. Ingon man Ginoo, among dalon si Kapaglaom Cynthia Lumaino nga nasa karon sa balay tambalanan og nga nagbalatian sa Ginoo among iampo nga manormal na ang iyang blood count og CBC aron ni ana Ginoo mas mahingpit ang iyang pag-ayo og makapauli na sila ug malipayon magapadayon sa pag-alagad kanimo. Salamat kay Ginoo nining kay gayonan sa pagdangop diha kanimo og salamat sa kasiguruhan nga imong ihatag kining among pag-ampo alang sa imong mga kaanakan og ani kanamo. Kining tanan amo mang gipangamuyo og gipangayo sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much for the prayer Kapaglaom Kim. For our second batch of prayer requests, doon na patay mga nagpadali nyo si Kapaglaom Rogelyn Salas alang sa iyang exam, si Kapaglaom Charlie alang sa iyang job application for New Zealand, si Kapaglaom Joy Gracia alang sa iyang problema. O na siya problema nga watakabalo no, but iyakin nga gihandong mga Kapaglaom nga masulbad ni. Si Kapaglaom, si Baby Joshua, alang sab sa iyahang ubo. Usugid ka ni mga Kapaglaom no, colds and alang sa iyang mga katol-katol. Then si Kapaglaom Rostal o ang iyahang papa alang sa iyahang chemo. And for this second batch of prayer request, may I ask Kapaglaom Pastor Limol Lauron alang sa pag-pray. Yes, sa Kapaglaom Mind, dako kayong kalipay ang pakiguban kaninyo mga Kapaglaom alang sa pag-inampuay nining kabuntagon. Tungod kay ang Dios naghatag ganato og paagi nga ato siyang makabot og ato siyang maduol sa matag oras diin kita nanginahanglan og magpasalamat ngadto kaniya. In fact, nining kabuntagon atong lauman ang iyang mga saad, and I would like to read one of the promises of God found in the book of Psalms chapter 23 verse 4. Akong basahon sa English mga kaigsoonan. Yet though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Bisan ako magalakaw diha sa kamatayon, ako walay kahadlok. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Watay angin kahadlokan mga Kapaglaom, trabaho, balatian, tungod kay ang Dios, siya maoy Ginoo nato nga labing nasayod kung unsay pinakamaayo nga iyang ihatag sa matag usa kanato. So, kung ang Dios wala pumutubag sa imong mga pag-ampo, pailob lang. Kung ang Dios nagtubag sa imong mga pag-ampo, daygas siya. Kung ang Dios mga Kapaglaom kanang naglangan sa imong tubag sa mga pag-ampo nimo, kinahanglan nga magpailubon ta, maghulat ta mga kaigsuunan. So nini nga kabuntagon, ako kamong dapiton sa pag-ampo o banako, kauban sa ato mga subject of prayer, nini nga kabuntagon, atong dadoon diha sa presensya sa Ginoo mag-ampo ta. Among dalampanan o dalaygon nga Dios, nini takna sa kabuntagon, ang imo mga pulong, sigurado kaayo,
nga nagsaad kanamo nga bisan kami maglakaw diha sa walog sa landong sa kamatayon kami dili mahadlok tungod kay ikaw magauban kanamo imong kuptan ang among mga bukton ug ikaw magahatag sa tanan namo nga mga gik nga tanan nga gikinahanglan busa diha lamang kanimo ang tanan namo nga pagpasalamat ug himaya dungog tungod sa imong dili matugkad nga kaalam ug kahibalo. Dili namo mabasa Ginoo ang imong mga huna-huna kay labaw ug taas pa kini sa kalangitan ug lalumpa sa kadagatan. Ug nini nga kabuntagon among itugyan ang among kaugalingon diha kanimo nga kunon sa man ang among mga handom, mga pag-ampo ug mga hangyo nga kini mudangat diha sa imong trono sa grasya. Nga walay bisan usa namo kauna-huna og pagbati nga masayloan ang tanan imong tagdon o Dios sumala sa imong mga saad. Ug nini nga kabuntagon sa pinasahi ako nagaampo alang sa among mga kapaglaom nga naghangyo diha kanimo. Si kapaglaom Rogelin sala sa iyang moabot examination. Si kapaglaom Charlie alang sa iyang job application. Ug si kapaglaom Joy Gracia alang sa kalusulbaran sa ila sa iya nga problema. Hinaot Ginoo nga ikaw magtagad sa matag usa kanila. Mga batan-on pa sila apan itugot nga kun unsa man ang ilang mahimo alang sa pagpalambo sa ilang kinabuhi ihatag o Dios. Kung mahimo kining instrumento sa pagsuporta usab sa imong buluhaton samtang aduna pay panahon. Panalangin ni ang tanan nila nga mga resources nga mahimo kining nga instrumento sa pag angkon sa ilang nga kalampusan. Us pinisaya ko nagaampo sab alang kang kapaglaom Joshua sa iyang kabata. Hinaot Ginoo ikaw maga ayo sa iyang ubo o mga sakit sa panit. Panalangin niyo sab si Rostal o ang iyang amahan samtang sila mo undergo o chemotherapy. Hinaot o Diyos nga imong lig-unon ang ilang lawas, ang ilang immune system nga makabatok sa bisan unsa nga kagaw o foreign objects diha sa ilang lawas nga magmahimsugon sila, magmalig-on sila o mahiuli sila ngadto sa ilang maayo o lig-on na panlawas. Ako nagaampo usab alang sa among mga kapaglaom nga naa diha sa ilang panimalay. Kung unsa man ang ilang mga balatian o Diyos, ikaw magpakamaayo kanila. Ayuha sila, pugliguna sila, nga magmadaig, magmasaligon sila sa pagdaig diha kanimo. Salamat nga ikaw na dungog sa among mga pag-ampo. Kinintanan among ipangayo, pinagi sa ngalan ni Jesus nga among magluwas. Amen. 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 Thank you so much for praying, kapaglaom Pastor Lauron. Mga kapaglaom, kung inyong nahinumduman no last Sabbath, our topic was about we're talking about different ng mga temperaments, lain-lain ng mga kinaiya sa mga tao no, and even kung ultimo ra ka nga tao, napud kay lain nga kinaiya or member ba ka or nabakay posisyon, lain pud mo ang kinaiya. It depends on the role that you are playing. So lain-lain taog kinaiya mga kapaglaom, and even sa ato ang panimalay or diha ata sa ato ang trabahoan, Pastor no, maglahi ang atong kinaiya usahay dili magparihas no, usahay mas isog ta sa atong panimalay or sa atong workplace buutan kaayo ta. So lain-lain ta mga kaigsuonan and lain pud ta sa kung ginamention, lain ta role nga gina-play. Some of us ganahan lang maglingkod-lingkod, some of us ganahan pud nga mo lead out. Correct. So mao na nga ato ang topic this Sabbath, it is entitled praying for our leaders. Kasi kung ikaw bitaw mo lead out ka, taas ka og position nga ginahold, it may be sa church bakaha Pastor no, or nabaka ta sa gawas, lain-lain nga position, or sa school baka alang sa mga students, mo ikaw mahimong presidente sa inyong eskwelahan, na kid be pud kay struggles baya. So mo na ang gikinahanglan that we have to pray for them as well mga kapaglaom, and muna isa sa ato ang mga support. So pray, talking about leaders mga kapaglaom, no, lain-lain tag mga definitions, depende siguro sa ato ang
ato ang paglantaw, linlain ta. But one thing we know is that no matter what company or department, asa din haa ang kanang mga leader or group or team or community, kini nga person is still human being and subject to like kanang mabot gid ang time nga ma-burn out. Mabot ang time nga napo times na mo fail ta emotionally, mentally, physically, socially, daghang mga challenges mga kapaglaom busa. Muni hinungdan nga we have to support our leaders and our ang ato asa pinaagi sa pag-ampo. But before we'll dig in more about this topic mga kapaglaom, I'll be sharing to you our quote of the day, and it is found in the book Christian Leadership chapter 4, which says, I mean page 4, which says, "The path of men who are placed as leaders is not as easy one, but we are to see in every difficulty a call to prayer." So tataw kayo pastor no na diligid sa yun kung ikaw sa ka-leader kita, kumbaga tanan mata mo tan-aw sa imuha, diligid sa yun no. And in the Bible we have this example sa daghang tag mga leaders in the Bible nga moy nahimo na to nga ehemplo even of today. And we have we will cite one example mga kapaglaom, and kinsa man na pastor, pwede nimo ma-expound more ang iyang kinaiya, ang iyang pagkinabuhi, ug unsa siya nganong nahimo siya nga nabantugan siya pastor nga nahimo siya nga good nga leader, na consider siya as a good leader. Yes kapaglaom, nindot kayo ang ato nga discussion karon mga kapaglaom. Rewind tagamay no na to miagi sa Sabado. Sige. We were talking about temperaments katong choleric, sanguine, phlegmatic, phlegmatic o melancholic. Og mangutan na ko ni mo dokman, wa mang absent magadto sa Sabado. Asa man ka aning upat? Are you is sanguine or choleric? Magdepende lagi sa kauban. Depende sa kauban, okay. For most of the time pastor, makita niya siguro sanguine. Pero na ako, latest na ako nga test, number down na siya test, no? Melancholic and choleric. Pero ambot na tingala po ko nga nung nainaan ako, nasa una kiat man kayo ko. Mature na formal, siguro. Formal lang magiging. Formal na. Mawala na ka-doktor naman. Ano ba sila, subject to change magod ang ato ang attitude. Correct. Depende sa tong surroundings. Depende sa kanang imuhang kauban. Kauban, and then the community. Di ba? Mo na yung giingon kaganihan ni kapaglaong main nga depende kung unsa ang imuhang mga kauban. And today, mga kapaglaom, naghisgot kita mahitungod sa leader. What is a leader? Muna yung unang pangutana na ito. Apa na ito, hinungduman mga kapaglaom, a good leader is a good follower. Di ba? Yes. Nindot kayo na siya nga quotation, mga kapaglaom. We've been hearing about that quotation. So, dili di ay maayo kapaglaom mine kapaglaom Kim nga yes, kanang mahimo tang leader unya wa nato gikinabuhi. So mas nindot nga makita sa atong mga kaubanan nga nganong nabutang kadiha, because you've been a good follower. Lain po kaayo mga kapaglaom nga nahimo kang leader unya badlungon kay ka. Dili ka mo suporta sa imong kanang sa imong mga leaders. So you must be a good follower kay kung unsa ang imuhang na experience as a good follower, mao na imong mahatag nga example ug ipakita ngadto sa imong mga followers pod when you become a leader. Now, diha sa Bible daghan kay mga leader diha nga gihatag nato nga mga example like kings and prophets. Kana sila mga leader na sila. Even Christ himself, nahimo siya nga leader sa iyang 12 ka mga disipulo, no? Mauni ang klase example gyud mga kapaglaom in leadership diha sa Biblia, diha sa ato nga kinabuhi si Jesus. Now talking about leadership mga kapaglaom, wa gihapon tay lain nga kaadtuan sa pagpangita o mga kanang example nga angay natong sundon o angay nato nga hatagan o pagtagad. One of them is King Solomon. Yes. Eh, King Solomon na si Haring Solomon mga kapaglaom, nindot kay ito siya nga leader. Wise kayo ang iyahang nga mga decision. Kanang simple, ha? Kung sa mga batanon pa simple pero rak. kana bang duna bay tama ba? Simple pero grabe og impact sa kinabuhi mga kapaglaom. By the way, si Solomon mga kapaglaom, he is just an ordinary person. Pareha yes. Pareha na to si King Solomon. Pero ang nakanindot lang niya,
kay when he was granted one thing, usa ka butang nga gihatag sa Dios ngadto niya nga iyang pangayoon, gihatag sa Ginoo. And the story of King Solomon nagpakita kanato mga kapaglaom nga sobra pa ang gihatag sa Ginoo ngadto niya. No, kay ngano man nindot man ang iya mang gigamit ang gasa, ang hiyas, ang talento nga gihatag ngadto sa Dios kaniya kapaglaom kay. Yes, makita nato ang sugod sa kinabuhi ni King Solomon nga in his choice of asking the Lord the best choice in life sa pagpili niya before ana dili gid siya it is not because nga manggialamon na siyang daan mo na ang iyang pagpili manggialamon sa kay kay mong basahon ang Bible ningon sa Ginoo, thy servant is in the midst of thy people which thou hast chosen, great people and cannot be numbered, not counted for multitude. Nagtanaw sa siyang kaugalingon nga dili gid niya kaya. So nangayo siya sa Ginoo og wisdom. Yes. Og moto gihatag sa Ginoo diha niya og gikan niadto nga iyang pagpangayo gitugot og nakita diha sa iyang pamaagi sa paghimog mga desisyon nga do na gyud kaalam og nakita gyud ang giya sa Ginoo sa iyang kinabuhi og daghan nga mga ginharian, mga rayna sa lain nga mga ginharian nga moadto aron lamang nga musaksi gyud kung unsa gyud katinuod ka mang gialamon kini nga hari. Yes. Oh. And kung atong balikan ang imong atong emphasize ka, sorry pastor. Yes. Ang kapaglaom Kim no, ang imong giingon nga siguro sa kini sa verse 8 bitaw no na man ni makita atong pagtulon-an mga kapaglaom sa 1 King chapter 3. Sa verse 8 kung atong tan-awon nganin siya nga katong thy servant is in the midst of thy people. Mura bitaw uyahang na look up ang iyang kaugalingon mga kapaglaom nga he is just alone in the midst of those people nga siya ang mudala sa mga tawo nagkadaiya ang kinaiya. And then maybe because of that na ay burden sa iyaha nga kasing-kasing nga hala Lord kaya baka nako ni or naka-question pud basad siguro siya nga ano ako man imo hang gipili Lord nga ingon ani man ko weak man ko ingon ani man ko sometimes bitaw no dili na to makita jud ang plan sa Ginoo nganong ikaw ang gipili as a leader no but always remember mga kapaglaom nga being a leader dili man to na siya easy but the Lord knows what is inside your heart ug unsay ganahan sa Ginoo tungod kay ikaw nagapangayo og one thing only just like ni Solomon which is wisdom. And at the end of it mga kapaglaom ang gihatag sa Ginoo it's not just wisdom but gidugangan pa kini nga mao nga panalangin honor and riches mao nga nahimong bantugan si kapaglaom Solomon naman noon si kapaglaom si Solomon. Yes, pastor na kay kadugan. Yes, kapaglaom may nindot kayo ang attitude na ko'y nakita nga attitude ni Solomon mga kapaglaom nga nindot kayo nga sundugon awaton nato ang iyang pagkamapainobsano because by the time he was anointed as a king ingon siya nga Ginoo dili nako ni kaya saon man ni nako di ba na yung mga leader nga ay ayaw ba ikong kalimti ha masugo pa gani og dili inominate og dili gani makahibalo gani sa iyang suod nga wa mo laban nga to niya magigbungol na dayon anong grabe pug ka ko amang kay ka oy kay wa magyud ka mo suporta nako but here comes King Solomon mga kapaglaom the third son of David ha when he was anointed as king of Israel mga kapaglaom yun siya nga Ginoo dili nako ni kaya grabe ang imo mga katawhan na ay mga bright na ay mga isog kay kini rabang mga leader no dili ra ba gyud tanan nato mapahimuot mga kapaglaom mao na nga mga kamo nga mga leader diha sa community kamong naghold og mga posisyon diha sa municipality diha sa syudad sa simbahan diha sa trabahoan you are subject to ridicule we are subject to ridicule unsa man na siya oy maingon ini ingon ana so dili gyud nato malipay ang tanan nato ang mga followers and so just like Solomon mga kapaglaom kun moabot kining higayon sa ato nga kinabuhi to lead out in certain organization na in your workplace diha sa community atong sundon si Haring Solomon ang pagdangop diha sa Ginoo ang pagkamapainobsanon and when he prayed God granted him one thing mga kaigsuonan nga iyang gipangayo ngadto sa Ginoo.
Yes, and even Solomon himself, wala niya ginakonsider iyahang self nga righteous that time. Correct. Nangita gid siya og tabang sa Ginoo. The moment na he talked to God, God gave him the answer. Mga kapaglaom, daghan paktag mga prayers, no? And we know that the Lord naalamang din haog. Yan ang ihatag sa to, just like he have given it ni King Solomon. And naatay, before ato i-continue ang ato kayo, ang ato ang topic, no? Yes. Dili, naapatay daghan nga makutulan dyan nga mga pagtulunan, mga kapaglaom. So, ayaw ka mo paghawa, no? Pabilintaan. Well, we will contemplate the message of this song entitled, This Is My Prayer. Ilista din ha sa inyo ha nga mga papers, or maybe i-memorize lang at the back of your mind, mga kapaglaom, huna-huna nga, unsa kaha ang mga things na angayan nato i-pray alang sa to ang mga leaders. Uncertainty. No, I'm confused of what I need to do. In every step I make, in every road I take, I want you to be with me always. I am living in a world of difficulty. Is my prayer. Come.
This is my prayer. Thank you so much, Jewel's Quartet. Ang awit mga kapaglaom, nagtudlo ka nato in this world full of uncertainties and difficulties. We have the only one sure confident, and that is in Jesus. So let us bring our petitions to the Lord in prayer. Amen. Because sure enough, Amen. God is always there. Ug mao na ang usa sa atong gihisgutan na kaganiha kapaglaom, Kim. Nga grabe si King Solomon nakaampo sa Ginoo. Unya naghangyo siya sa Ginoo nga Lord grant me wisdom. Unya gitagaan siya og wisdom sa Ginoo. Just yes. Imagine mga kapaglaom, ang Ginoo mutubag sa imong mga pag-ampo just like Solomon. Ug sa diha nga si Solomon gitubag ang iyang mga pag-ampo, grabe ang iyang kaalam. Dali man ka nga ang mga prinsipi, ang mga hari o mga prinsisa sa silingan ng mga lupa. Muadto ng dunia just to observe how kanang kining unsa ka maalamon si kining King Solomon. And ang dili gyud nako malimtan kapag laumain sa grabe ang wisdom gyud ni Solomon nga gihatag sa Ginoo. Katubitong na ay duha ka inahan nga nag-ilog sa anak. Ginoo. Kanang simple kayo ba? Mo na akong giingon kaniya nga simple pero rak naay impact ba ang iyang wisdom? Iya gipaadto ditong duha kay nahan. Kamo nganong naglalis mo nga pareha mo muna ay anak. Ha? Nga di man good news kanang ang ako ang anak iyang gikuha. Unya kanang buhi man to ang akong anak. Unya kini ang gipuli nako ang patay man nga anak. Ingon si Haring Solomon. O kita pa to ato ingnon nga ato nang ipadiin eh. Oh, di ba? Atong ipalaboratory. Atong ipalaboratory. Pero si King Solomon mga kapaglaom unsa iyang judgment tanawa. Ingon siya nga. Unya, kamo duha mo angkon gyud mo nga inyo gini anak. Oh, tanawar kung tiil niyo ro ako gyud ni. Ingon pud ang usa tanawa lang ang pilok, ang ilong, ang purma sa naong. Ako gini iliwat gini sa kumbana. Ingon si King Solomon. Siya maglalis man gyud mo eh. Sige, ipadapli ng patay nga bata, be. Wa man kay mo angko na na kay liki anak man kana sa liking kawayan. Ipadapli na. Oh, sige. Dire nang bata, iya gipangayo ang bata mga kapaglaom. Unya bitaw no? Murag imo, unya murag imo hapon. Sige. Aron nga way mahay mong duha. Hala, kining iyang gitawag to ang kawal, iyang kawal. Oh, iyang sundalo. Iyang gikuan. Unya iyang gipangayo to ang kanang espada. Ang espada or spading na sa tuwang panahon. Spading. Oo. Yeah. Insa man, kanang kamog yung duha mo itag-iyaan eh. Ha? Kung kamong duha, aron way mahay, wa may mo angkon atong patay, ako na lang tungaon. Ang pikas, ang wala imo, unya ang tuo, imo hapon. Aron bahin. Aron way magmahay ninyo, ato ning tungaon. Ang tinuod nga inahan mga kapaglaom nagluluhod man gyud nga ayaw in town yo. Kay grabe siyang kabuan na kong dinalaan na. Unod sa unod, dugo sa dugo, bukog sa bukog, ako in town na. Pero katong dili tinood, ingon siya nga, ay aron way mahay nyor, para sige. Kami duha. Bisag ako agod na. Ha? Niya iyang angko na. Sige, may nang mag-angay mi. Wa may mo angko na tong patay. Sige, may nang mag-angay mi. So, ingon ana ang wisdom mga kaigsuunan. Mga kapaglaong nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Ugon niya na nilutaw, nadayag, nga katong inahan nga kanang gusto gyud nagpakiluoy, nagluhod nga ihatag nga dunya, gitugyan nga do sa iyo sa tinuod nga inahan. Ingon ana ang kaalam ni Haring Solomon nga gihatag nga do kaniya. Yes, thank you sana ang emphasis, Pastor. No, but mga kapaglaom, despite of how wise Solomon was before, dili gyud malikayan nga naagi pagsulay. In the moment na gisulayan siya, very sad to say that he ended up into a situation nga ni yield siya to that certain temptation. Mga kapaglaom, dili gyud nato mahimo nga atong makita ang people with authority sa work baka nato or naaba sa gawas or inside well sa church. Makita nato no nga wise kaayo na siya. Gina-look up nimo na siya nga feeling nimo perfect gid kay na siya nga pagka-leader, but wala ka kabalo nga naagi na siya gina-struggle no. Na siya ginahambin-hambin at times ni yield temptations nga wa siya kabalo unsa na niya pagbarog pagbalik. So mo nang pinaka
importante that we, those members na ni-look up sa ila, how we have to pray also for them. So, mo na nga, ato silang pag-aampuan. So, what are the things, o Pastor? Unsa man ang atong iampu alang sa ila, ha? Natay, naay letter in the Bible nga gi-write ni Apostle Paul, the time ni Nero, ba ni nga rain, Pastor, no? The time ni Nero, na siya, gipadakop na siya, and this time, while he was writing to Timothy, natama kita sa 1 Timothy chapter 2, na naadin ha si Paul in prison, he was writing to Timothy that time, and according pa niya, I urge then, first of all, that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone, for kings, and all those in authority. So imagine, nakanindot kayo ni Apostle Paul na ni kapaglaom kim na bisan pa man this time nga si King Nero mo ay nagapa kuan sa iyaha daghan og mga ginabuhat atraso kumbaga sa iyaha wa siya nagdumot naangon pa gani siya nga pray for them. So unsa na lang kita nung nga ginalook up nato ang atoang leader nga nindot kaayo wala tay angay pagdumtan sa ilaha mga kaigsuonan. Po Apostle Paul, same goes to us karon, naga-urge sa to, pray for them, intercede for them, ug ingon man gani, ang atong ihatag sa ilaha nga pag-ampo is mga pag-ampo sa pagpasalamat. Nakaikadungan kapag laam, Kim? Yes, si Apostle Paul, nakita gyud niya ang unsa kagamhanan ng pag-ampo diya sa Ginoo. Nakabalo siya nga dili niya mausab ang kasing-kasing sari sa pagkadaotan sa ari. Pero nagtuo siya nga diya sa pag-ampo ang Ginoo makausap og kasing-kasing. Kaya na ilalo man sa event sa pag-antos tungod sa sugo sa hari nga ang mga nagalagad sa Ginoo panglutoson. So muna nga kung makita dai nimo ang kagahom sa pag-ampo alang sa mga leaders, bisan nakita nato nga dili maayo ang ilang pagdumala. No mga ito. Panahon dili maayo pagdumala usahay murag atong ibutang sa tungkog lingon ng kamot. Ang unsay atong gusto mahitabo. Nga we cannot change them and yet God can influence them through our prayer. Muna nga giampo gyapon ni Paul ang mga leaders sa iyang panahon bisan pa sila dili magtotoo. Muna mga kapaglaaw nga kinahanglan nung giday ang pag-ampo. Dili lang sa itong mga leaders dari sa itong church. Yes. At leaders sa ito ang kaugalingong nasod sa misandiin. Kaya tungod sa ito nang gingon nga, we cannot change their mind, we cannot influence them. Labi na kay lagyo sila nato, taas ang ilahang kalidad sa kinabuhi. Pero ang Ginoo makagamit sa mga pipila ka mga leaders nga, iyang mga katawhan nga maka-influence o mahimo na pinagi sa prayer. Yes, kapag laong Kim, salamat kayo no, sa insight ngayong gihatag alang sa ato mga kapaglaom. Yes, mga kapaglaom, ang ato mga leaders, dili na sila perpekto. Dunay statement nga akong nabasa ba, nga ngano man nga ang Ginoo, dili man gyud mohatag sa tanan diha sa usa ka tawo. Kay kung kay gawas lang kang ginisos, pero walay na tawo nining kalibutan na nga naatanan diha niya. No? Ako magunang nabasa, between relationship husband and wife ba no niya ngano nga kaming mga bana ang tanan namong gipangita sa asawa nganong wala man diha niya unya kamong mga asawa nganong ang tanan nga inyong gipangita sa inyong bana wa man niya maupod sa atong mga leaders nga tanan nato nga mga nga gipangita sa leaders nganong wala man diha niya abi ninyo unsay tubag mga kapaglaom gusto ang Ginoo nga kita kanunay magsalig magampo diha niya. Kay kung naa diha tanan sa ato mga leaders, wala din ang tamo ampo sa Ginoo. Ang leader na to ampuan. Yes, mao na mga kapaglaom nga dunay mga challenges nga moabot sa ato nga mga leaders tungod kay dili man sila perpekto, duna sila yung mga kaluyahon. Busa atong idangop ang ato mga pangulo diha sa ato mga pag-ampo. It is because prayer or God is just a prayer away. And mga kapaglaom, one of the promises sa Ginoo alas matag-usa ka nato nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, adunay kausaban o mausab ang mga butang sa ato nga kinabuhi diha sa ato nga palibot. Yes. And so may mga kapaglaom no maka wonder siguro mo mga kapaglaom na nganong kinahanglan mo na ko ampuan na si so-and-so nga wa man pagpakialam niya iya man ang kinabuhi anyway iya man ang gidawat nga katungdanan so iya ha na gyud unta na nga problema pero nganong kinahanglan man ta mo intercede alang sa ila mga kapaglaom atong padayon nun ang epistle ni
Paul nga to kang Timothy no sa 1 Timothy chapter 2 1 to 4 ana siya that we may live peaceful and quiet lives in all goodness, godliness and holiness. Nga kapag laom kung unsa di ay ang pag-lead out sa tuwa nga leaders, this will also affect us as followers. So mo nang gikinahanglan gyud nato sila nga i-pray kay syempre ang ato mabuhat og bati iyahang pag-lead out magyaw-yaw ra di ay ta. Wala yes. Detay, wala detay ang nga ibuhat sa lahat to them for them to improve. So mo nang angayan nato sila pag-aampuan mga kapaglaom kay sa ginaingon ni kapaglaom Kim no wala man gitay katungod nga mo change the heart of individual but ang God alone could able to make the heart of stone into heart of flesh. So mga kapaglaom also this is good and pleases God our Savior. Nakapahimot din na sa Ginoo mga kapaglaom who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. So mo ni gusto sa Ginoo nga kitang tanan mga luwas gyud ta. And who will our leader kung ang unsay padulngan sa tuang leader, syempre mo follow man ta. So og moato na siya mulabang na siya og matagak na siya sa usa ka cliff, then syempre matagak pud ta because we are following a leader. So mura ni siya og kanang win-win nga situations mga kapaglaom. Unsa ang gibuhat sa tuang leader, mo effect sa atoa, og unsa pud ang ato ang mabuhat, mo effect pud sa atoa nga leaders. Yes. Ato sa satuan kapaglaom man mga kapaglaom pastor nga kana atong mga leaders, they are not there nga aron lamang nga tagbawon no sa atong gusto aron malipay ta. Satisfy. Yeah, unya og di ma-meet ang atong expectation nila, mo comment tag mga bati, muhimo tag mga bati. Remember that they are also precious souls for God. Nagipakamatian po na sila sa Ginoo. Ano nga ato og yung hinumduman nga pareho sab na sila natong tao. Ako ra bang naobserbahan na kapag laong kin nga katong kusog gayo manaway no, katong kusog gayo mo ridicule sa atong mga leaders. Ganahan po to sila may mong leader. Ganahan sila mong puli ba? I think it's out of their insecurity. So ila silang, ilang atakihon ba? Oh. Ilang atakihon as if nga sila mas maayo pa sa nagmulok. So mga kapaglaom, ayaw gyud na ninyo himoa kay sooner or later when you become a leader, so ibo ra pud nang maani na nga mga paghimo, pagbuhat. Busa mga kapaglaom, dunay lima ka mga butang nga atong himoon sa ato mga pag-ampo sa ato mga leader. Number one is wisdom. Nga sila hatagan og kaalam ha? Sa Ginoo nga wala diha sa katilingban. Kapaglaom man, ang sa ikaduha. Kaduha is obedient heart to God's law. So sila atong mga leaders, musunod gid na sila sa unsay kasing-kasing sa yon. Sa balaod nga gihatag sa Ginoo, aron kita nga followers mo follow sad sa ilaha. Another is yes, resilience o kalinaw sa ilang hunahuna o kasing-kasing. And then direction, maayong padulngan because the Lord says nga iyang i-instruct ug i-teach ang ato ang kita no kita nga managsunod sa iya, iya tang giyahan. Then lastly is ang kusog. Kini jud mo agi kinahanglan ang strength gyud. Kay ang leader, mga leader bitaw nato no sa siging hunahuna, sa siging trabaho, dali ra kay na sila maluya. Ang ilang nga panglawas, dali kaayo nga mo tanang bigay labi na kun nanay edad kapag laom man. Minus pag laom man kay bata pa man eh. Maabot talaga pon ko diha. Kadong unta diha. Yes, and speaking of mga prayers mga kapaglaom no, daghan patag nagkadaiya nga mga prayers and mga prayer requests na naka-list down sa dinhi ah. So I hope na sa inyong mga prayer book nga angayan ninyo ampuan, may it be through personal prayers or sa inyo ha during devotion, sa inyo ha nga panimalay or even sa church every midweek no. Ato sa bunta i-apil sa lista ang ato ang mga names, ato ang mga leaders, ang mga kaila ni mga leaders or wala man nimo sila maila personally or just by name, just still pray for them gikan sa ato ang mga taas nga mga positions down to the local nga mga churches. Mga kapaglaom, we still have mga prayer requests na adin hiya sa ato alang sa tuang nga batch 3. Hangyon na ko si kapaglaom Kim alang sa pagbasa. Yes, atong yampo mga kapaglaom ipadala nga pag-ampo ni Kina Baby Girl na diagnosed siya mga kapaglaom nga duna sa epilepsy last February at sa dalos sa pag-ampo og gikan kang kapaglaom 1917 nga mo normal ang yang hemoglobin count para dili na sa makinanglan og blood transfusion no. Ogon niya ato sang iampo mga kapaglaom si kapaglaom Jubel Merinillo nga maulian sa siyang hilanat kay balik-balik ang iyang hilanat. Usa ba tong dalon sa pag-ampo sa ato ang inampuay ni ining kabuntagon si kapaglaom Graham Gerald Bagood nga na-admit karon sa ospital tungod kay duna sa
chest pain ato sa iampo kana karon. Unya gikan usab ka, ka paglaom to 852 nga naghangyo siya nga sa iyang application sa trabaho ma-approve o ka madawat na siya sa iyang gihandom nga panarbaho. Ug mo kini ang ato ang mga kapag mga pag-ampo kapag laom ug ato nga gihangyo si kapag laom pastor sa pag lead sa ato ang kapag laom mind sa ato ang pag-ampo niini nga kabuntagon. Pag-ampo ta mga kapag laom. My dear Father God in heaven, Lord, this beautiful Sabbath day, we come before your throne of grace because we know that you will never fail us, dear Lord, even if how many times we failed you. Father God, we are blessed, we are thankful, we are so much loved by you. Thank you so much, Lord, that imo aming gitudloan sab how to love you, how to love our neighbors, even those who don't love us. Father, Lord, we are so much blessed with the message that we just had. We pray for our leaders. We pray for all the members as well, that together we will work one hand, Father in heaven, one in one, that for the furtherance alang sa imuhanga buluhaton. I pray, Father, that we'll always encourage one another, na dili na mo ibitad ang amo ang isig kataw down, that we may stumble them, Father, but amo ang I lift up ang each other diha sa imuhang trono sa grasya. This time, Lord, among i-grab ang mga opportunity while it's still free to talk to you, to pray for you, Lord, to praise you. Father in heaven, among isauli ka nimo ang tanan nimo nga nabuhat alang sa amo ang among mga nadawat, Lord. May it be through blessings in disguise. I pray, Father, we're thankful for the strength na imong gihatag alang sa matag usa. Thank you, Father, for those people nga nasa among palibot, family, friends who have supported us, who have prayed for us sa nakadaiyan among ang mga struggles and challenges. Father, Lord, without them, without you, sab nga nagatandog sa ilang kasing-kasing to intercede on our behalf, dili kami mahimo nga kami nini nga mga taknaa. And with humble heart, Father, Lord, we thank you for this. Lord, in a very special way, even before we uttered the prayer request of our brethren, sa moment na imuakit silang giallow nga message sa amua to ask for help, to pray for them, Lord, ikaw na nasayod unsa na sa ilahang kasing-kasing, ka nasayod kung unsa ilahang handom, and ako nasayod ama, ako nagtuo amahan nga ikaw na nagiandamdaan nga katumanan ni ining tanan, kay ikaw dun katuyuan or purpose alang sa matag usa sa mong kinabuhi. Wala nimo kami ginadala dinhi unsa kami kalayon ang amo ang naabtan karon alang imo aron imo kaming biyaan. Apan Lord, dun na kami dako nga pagtuo amahan ug amo kining pagahuptan nga pagtuo, Lord, nga ikaw dunay dako nga purpose alang sa mo. Help us, Father in heaven, to bring out the best nga amo ang makaya, Lord, in a very special way. Would like to mention sa mga kapaglaom, si kapaglaom Kiana alang sa iyahang balatian karon maingon man sab alang sa mga prayer sender, alang sa iyahang normal hemoglobin, nagahangyo siya nga mogataas kini pagbalik, Lord, ug may mo kini nga normalize. Nagpray sa mini kapaglaom Jovel Marinilio alang sa iyahang fever. Pray sa mini kapaglaom Graham Jerrell alang sa iyahang chest pain. And sa mo ang kapaglaom prayer sender nga nagahangyo aman sa iyahang work application, Lord, may you will lead this person, Father, kung di ini mo siya patrabahoon nga mahimo siyang panalangin sa iyang workplace. I pray, Lord, na in all our endeavors among maipakita amahan nga ikaw amo ang Dios nga gialagaran ug walay lain, Lord. Even the way we smile, the way we talk to each to people nga whom we will associate with, may it be, Father in heaven, that Christ be seen in all sa mga buluhaton. Thank you so much, dear Lord, for the answering our prayers and for the assurance that all the answers sa mga pag-ampo, Lord, among makabot tungod kay among kinigipangayo sa ngalan ug gahom ni Jesus. Amen. Amen. Alang sa itong last batch mga kapaglaom of prayer request na adin ni napadala si kapaglaom Cheryl Gamayo, tungod kay naglisod siya og ginhawa no atong i-pray nga maulian siya. Mayngon man sab si kapaglaom Kerry Shine, naasab siya ay ginabatyag alang sa iyang ongoing dialysis. Dun na patay mga additional request gikan sa ito ang live si kapaglaom Elma nagpadala siyang dun na siya nag-antos siyang migraine. No, dugay-dugay na niyahang migraine. Atong i-pray nga maulian, tagaan siyang alibyo ni ini. Atong prayer sender from 5200, itong i-pray si kapaglaom Jamer Alicante. Doon na po siya balatian.
nga labi na nakapekto na sa iyang pagtanaw sa iyang mata. Then our prayer center from 2002, magpaampo siya nga maghatag og maayong panlawas, oh, no? Og ang mga langit nun nga kaalam, no? Just like Solomon, mo po diyang ginahangi o pastor, langit nun nga kaalam samtang siya nga mag-take sa maong exam along sa educational management. Si prayer center 3266, at ang i-pray si Sir Hami Pasco nga mag-take sa superintendent exam. Take siya niini atong i-pray og alang sa iyang flight sa Manila nga ma-safe lamang siya. From Kapaglaom Eddie Nodalo, let's pray for Mrs. Nodalo kay ongoing pud ang iyang dialysis. Also from Kapaglaom Melrosa, atong i-pray ang ato ang crusade sa 1000 missionary movement ano na adin ha kauban ni District Pastor Ricky Villarren sa Aklan District. Atong i-pray ang maong abuluhaton. And may there will be many souls, mga kapaglaom, that will be drawn closer at the feet of Jesus. For the last batch of prayer request, I pray atong hangyuon si kapaglaom Pastor Lemuel. In James chapter 1 verses 2 and 3, mga kapaglaom, nagingon, my brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. Dalaygo na Ginoo, mga kapaglaom, kung dunay mga pagsulay nga moabot sa ato nga kinabuhi kay kini muhatag nato og mapailubon nga kinaiya og kalig-on sa pagtuo diha sa Ginoo. Atong iduko ang ato mga ulo alas pagampo. Ginoo, nintak na sa kabuntagon sa gihapon kami nagaduol diha kanimo kay kami walay lain nga dangpan sa among nga kinabuhi. Ikaw lamang og wala nay lain nga among saligan nga magatubag sa among mga pag-ampo, magahatag sa tanang handom sa among kinabuhi. Nintak na sa kabuntagon o Diyos, sa pinasahi ako nagaampo alang sa among mga kapaglaom nga naa sa balatian. Ikaw man ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o labaw nga mananambal nga nasayod sa ilang kahintang. Ania sila Ginoo, nagkinahanglan sa imong giya, pagmando o kaayuhan. Sila si Kapaglaom Cheryl Gamayo, Kapaglaom Kerry Shine, Kapaglaom Elma Galicia, si Kapaglaom Mrs. Emma Nodalo, Kapaglaom Jamer Alicante, sila si Kapaglaom Jai Jai o Kapaglaom Jel. Ana sila sa balatian o Diyos. Ako nagaampos pinasahi nga ikaw magtagad kanila kun unsa man ang ilang gipangandoy nga kaayuhan, itugot o Dios nga sa ilang pagkinabuhi madayeg ug mapasalamatan nila ikaw tungod sa imong kaayo ug gugma pagtubag sa ilang mga pag-ampo. Wala kami nasayod kun unsa ang labing maayo alang kanila, apan kami nga mga higala, mga kapaglaom, nagampo alang sa ilang maayo o ginanali nga kaayuhan. Panimong kabubuton may matuman dili ang amo. Ginoo, nagaampo sab ako sa pinasahi alang sa kang sender 2002 o sender 3266 nga mukuha sila o examination sa ilang field of profession. Inaot nga ikaw magahatag nila sa kaalam o kahibalo nga makahimo sila sa pagpasar ug ilang maangkon ang kalampusan ug makahimo sab sila sa pagdayeg kanimo sama kanamo tungod sa imong pagpanalangin ug pagbisita sa matag usa kanila. Salamat nga ikaw Ginoo nagaabli sa tambuanan sa langit sa pagdungog sa among mga pag-ampo. Ang tanan namong gipangayo pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginisos nga among manuluwas. Amen. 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 Makapaglaom, to conclude sa ato ang topiko, no, our leaders, atong hinumduman nga our leaders need our prayers good for their families as well. Let's remember them in our pleas. So, itong pag-ampu ato sab silang i-appeal. This has been your Kapaglaom Mind of Hope Channel Cebu, reminding you that the Lord is good, He is a stronghold in the day of trouble, and He knows them that trust in Him. Our leaders need our prayers that they may stand strong amid challenges in the path of leadership. This has been Kapaglaom Kim Filias saying, encouraging you to trust in the Lord with all your heart.
mga kapaglaom, dili gyud nato kalimtan sa pag-ampo ang ato mga pangulo kay sila gitawag sa Ginoo sa pagdumala sa ato nga nasod, sa ato nga community, sa ato nga trabahoan, unya sa atong mga lain-lain nga congregation tungod kay ang Ginoo nagapakamaayo kanila. If we need prayers, our leaders surely need them too. This is Pastor Limuel Auron saying, let's pray without ceasing. Kami inyo mga kaabag sa pag-ampo dinhi lang sa Let's Pray Filipinas, where you don't have to pray alone.